Nakadawat og 14.1 milyones pesos ang kagamhanan sa probinsya sa Subo gikan sa nasudnong kagamhanan isip ayuda sa mga naapektuhan sa bagyong Odette. Matud ni Gobernador Juan Garcia nga ang maong kantidad gihatag sa national government bisan og wala mo demanda niini ang probinsya. President Duterte has downloaded diri sa atong account under sa according to my provincial treasurer 14.1 million pesos mo na initial. I am also very happy nga without me needing to ask, nagpada sila og 35 ka Marines nga nagtabang ron sa mga loading ug unloading. Niadtong Huwebes, Disyembre 23, mianhi sa Subo ang presidente ug nagpahigayon siya og command conference dito sa Mactan Benito Ibuin Air Base. Diin mitaho si Gobernador Juan Garcia sa mga aksyon nga gihimo sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo human sa bagyo. Ato sa maong tigom, misaad si Duterte nga mohatag ang national government og 10 bilyones ka pesos nga pondo aron gamiton sa pag-rehabilitate sa Subo. This I must repeat dili ta mo demand. Kay dako kaayo in town ang destruction sa Typhoon Odette sa daghan kaayong probinsya ang naigo. So, maningkamot lang ta diri sa Cebu. Buhat lang ta unsay atong mahimo. Kung unsay mahatag sa probinsya sa national government unsay iyang magahin para sa province of Cebu, we will be very grateful, but I will not demand and I will just try to manage as much as we can. Gidayeg usab ni Duterte og ni DILG Secretary Eduardo Anyo si Gobernador Garcia sa paspas ni ini nga lihok pagtubag sa panginahanglan sa probinsya human sa bagyo. Wa mabalaka si Garcia bisan og gamay na lang ang nahibilin nga disaster fund sa lalawigan tungod kay aduna pay laing pondo nga nahibilin gikan sa 2021 budget nga gamiton pagtabang sa kalungsuran ug mga syudad. Sa pagkakaron, moabot na ang ihap sa 36 ka local government units nga naapektuhan sa bagyong Odette nga kadaghanan anaa sa habagatang Sugbo. And that is what we are using now. Doon naman tay dako nga pondo nga nagahin ni ana. Kay I was really looking into helping our local government units in their projects, sa ilang mga programs. Munang dako-dako gyud ang pondo diha. And that is now maoy nakatabang nato ron assistance to LGUs and assistance to barangays, aid to barangays. Ang gobernador nalipay sa gihimong paningkamot sa mga mayor aron matabangan ang ilang katawhan nga apektado sa bagyo. Samtang nipadayag sa iyang kasagmuyo si Garcia batok sa Maritime Industry Authority kay gipugngan niini ang paghatod sa usa ka fast craft company sa generators nga giorder sa Kapitolyo nga alang sa LGUs nga apektado sa bagyong Odette. Ang 35 ka 5 kVA generators nga gikan sa Batangas nga moabot unta sa Sugbo niadtong Huwebes sa miaging semana o gamiton unta kini sa mga LGUs sa ilang mga bomba sa tubig o water refilling stations. Domingo na niabot tungod sa taas nga protocol nga gipatuman sa Marina, hinungdan nga nalangay kini. Naningkamot ni ini ang fast cut. And that was direly needed, especially the first few days. Huwebes pa unta na moabot. Ang ni-hold ang Marina dito sa Batangas Port. Kay kuno dili regular ruta kuno sa fast cut. Relief man taon to. Relief operations to. Wa na gayto pabayad ang fast cut aron maka-deliver ani nga gensets kay direly needed really. Pero tungod sa Marina nga ni stick to protocol, here we are again. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.